Istoryang Pasiyaw ni Boy Amaw. Hello guys, kumusta? Ni ana sa ning laing pasiaw. Pasiaw ni Boy Amaw part 2. Kini akong pasiaw. Istorya ni sa usa ka pulis nga bungi nga si Boy Amaw. Si Boy Amaw nisakay siya di pasayroan nga jeep. Di pauli na sila ni sakay siya di pasayroan. Karon pagsakay na di pasayroan nga jeep. Gitulis man na. Pagtulis ang mga tulisan. Tulo ka bukang ang nitulis sa jeep. Karon nagsakay ang pulis nga si Boy Amaw sa jeep nga di pasayroan dito siya sa sud. Karon pagtulis. Itulis na sa tulo ka tulisan. Sus karon kay ana man siya bunot siyang armas. Si Boy Amaw. Naku anak na nakit-an siya sa tulisan. Pusil man siya. Ipusil man si Boy Amaw. Pag pusil, ay kayo wa mo buto ni kagara. Wa maigo si Boy Amaw. Karon ang mga tulisan, kaya wa mo buto, nanagan. Otong iyang gigukod. Gigukod niya. Pag gukod niya, daghan tungunas kadaghan sa mga tao nga ni apil o gukod. Nadakpan ang tulo ka tulisan. Tungod siyang kalagot. Di padinya niya ang tulo ka tulisan. Tungod siyang kalagot. Padinya niya tulo. Tungod siyang kalagot nga umibuto pang armas. Tipi gyud si Boy Amaw. Padinya niya ang tulo ka tulisan. Ang iyang giuna. Ang iyang giuna. Kadtong nipusil niya. Mo iyang giunang pangutana. Iyang gipangutana. Ang iyang pangutana og masayo po siyang tubag, masipyat. Di maom siyang tubag. Iyang kulatahon. Giuna niya ang nagpusil niya nga wa kabuto. Tungod sa kalagot mo iyang giuna. Iyang gipangutana. Iyang giinang. Ihaw ha? Masulin sa tinuod. Ungito ina. So karon kay ang tulisan, ang gitupag sa tulisan, niingon man na nga dili. Ni ana sa si Boy Amaw. Di ko niya kay namakak manwaman nangutana si Boy Amaw og bungi magdili. Niingon man sa dili. Agi ko lata. Ano? Ang ikadawang tulisan. Iya na sang gipangutana. Hama. Masulti sa tinuod. Mungito ina. Ang usang tulisan ni ana man ni diretso man tubag. Bungi. Di kulata niya yang ginan. Hinamayan gibuk-buk ni mayo. Perti buno ka. Sus ka ang usa. Wala nagkurkulong ng usang tulisan. Naglibog nang siya unsa yang itubag. Ang tanam gyud siya. Ni Boy Amaw. Iinam siya Boy Amaw. Ha? Sulti sa tinuod. Umito ina. Sus niya naman ko sang tulisan nga. Naglibog naman siya kung siya itubag. Ana man siya nga. Bungi, dili. Bungi, dili. Nani, ana si Boy Amaw. Gibok-bok. Nabok-bok ka ng tulo. Nabok-bok ka ng tulo. Magaling kang kupal ka. Paano masabi?